Mipatuman karon og kausaban ang simbahan sa Subo aron mas mamahimong suod sa ilang pamilya sa mga tao ang nagtungha sa Pope John the 23rd Seminary. Ano yung report? Gihulagway kaniadto ang Pope John the 23rd Seminary nga usa ka minor seminary ug tunghaan sa high school alang sa gustong mosulod sa pagkapari. Apan karon sa gitawag sa simbahan nga new orientation ug direction, dili na kini mopunting isip tunghaan nga muumol sa umaabot nga kaparian. Sa usa ka press conference gipasabot ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga ang new orientation and direction nga gipatuman karon sa minor seminary nga nagtugot na sa ilang mga tinun-an nga makauli sa ilang panimay matag semana aron makauban silang tag sa kapamilya. Samtang si Father Alan de Lima, rector sa Pope John the 23rd Seminary, mitataw nga dili gana nila butan ang ilang mga tinun-an sa high school seminary nga makabaton og mga hinigugma. It's just a searching for different vocations, not necessarily priesthood. So it's like being open to different vocations, which is still in the root of seminary. And yes, our seminarians, we have many of them having girlfriends, and the seminary has no problem with it because we have God. Gihulagway ni Palma nga ang pagtungha sa minor seminary usa ka maayong pundasyon sa pagtungha sa kolehiyo kay gawa sa pag-umol sa kahibaw sa ilang mga tinun-an, bansayon sab sila sa mamahimong mga mamaayong lungsuranon. Samtang gipahibaw ni De Lima nga maatiman og hamugaway lang ang pagpuyo sa mga tinun-an sa high school seminary. Itandi sa taas ng bayranan sa matrikula sama sa mga pribadong tunghaan, ang high school seminary gisubsidize ang gastuhan sa Archdiocese of Cebu. Gipasalig usab ni Engineer Exoperto Pert Cabantanya, presidente sa Pope John the 23rd Seminary Alumni Association, nga mutanyag ang ilang asosasyon o scholarship aron mas daghan pa ang mga tinun-an nga mutungha sa ilang minor seminary. Nagtuo usab si Cabantanya nga daghang mga ginikanan nga madani sa pagpatungha sa ilang mga anak tungod kay dili naman kini usa ka preparatory school alang sa mga gustong magpari. Kauban si Clover Lumayag ug Clarence Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.